Hello, maayong adlaw, maayong gabi kanatong tanan mga ka-DJ, mga ka-listeners no. Pasensya kayo ha nga nadugay kog upload sa sumpay kay nawad-an kog internet. Pasensya kayo no mga ka-DJ o karon dai ug sa dili pa nato sugdan ang laing sumpay ni Sugilanon. Shout out dai kang Emanuela Dora. Salamat kayo Lord sa pagpaminaw. Imama Dora. Salamat idol sa kanunay na pag-upload. Exciting nako sa ending ani. Salamat kayo sa pagpaminaw og shout out ay kang Madora ang Glodo family sa Santo Niño Tomas, Davao del Norte. Salamat kayo sa pagpaminaw listening from Qatar. Imam Madora, salamat kayo og kang Rocky Vlog. Nindot na kayo ang drama. Salamat kayo sa pagpaminaw Rocky Vlog og kang Kayla Swita Postadero. Kamujod ni Venus Bimbo magkasal og sige og si Rickson Laila and hahaha listening here in Kuwait. Salamat sir na humana nako plansa samtang naminaw ning drama. Salamat kayo sa pagpaminaw Kayla Swita Postadero o kang Lesel Suelo first halaoy makahilak ng puntaan niya nga ni Paulie na si Rickson sa iyang balay o makatawa jud ko ni Digoy. Ha ha ha. Salamat kayo sa pagpaminaw Lesel Suelo o si Rocky Vlog katawaanan nga drama. Salamat kayo sa pagpaminaw. Bueno, niya ang sumpay ning naghinapustang Sugilanon. Laila Libat Part 43. Pasudla ko, Inday. Ay, hala! Tingnan na lang. Maayo kay bigawas ka, Layla. Venus? Niya ba si Rexon? Ha? Ayaw siga-siga si mo bata diha. Tubag ako! Niya ba si Rexon? DJ Lax. Ano niyaman mo? Ang akong pangutana ang tubaga. Niya ba si Rexon? Oh, Nia. Paluway ka! Murik ka! Ayaw ko ni paluway! Ayaw ko po siya! Rexon! Berikson, Rexon! hindi ako ka dinhi kang Layla. Itukpot ko dito! Ni ako aron mo pa uli na ko dinhi. Rexon! Rexon, asa ka naging panulitin mo? Rexon, love, dilili mong bahay. Ayaw pa makak, Venus. Tita Teresita? Oh, nakaila ka niya? Natural nga makaila siya nako. Kay nahibaw siya nga ako ang nagpadako ni mo, Rexon. Human mamatay ang imong inahan. Unsa? Rexon, love, sige na pauli na sa ato. Tita, sultihin ko sa tanan bahin sa kong pagkatao. Si Tito ni mo, Luisito, ang nagpadako ni mo, Rexon. Hangtod na sa imong pagkaulitaw. Unsa? No! No! Baka ka na! Ilang gabi, Nosoy! Maghimo mo kag-istoryang imos kinabuhi, Rexon! Venus, dili ni mo mahimong bakakan si Rexon. Kinahanglang mahibaw siya sa tinuod. Dili na kinahanglan. Bana ko na si Abusa. Kinahanglang mo ubansin ako pauli sa amo. Kay kung dili, ikihan ako sila si Layla. O nga ikihaman ko ni mo? Kung kikihimo ka niyang kabit. O kung magtipon mo din labaw na mong mapriso. Mo na ang tinuod akong Pinoy-anan, Venus. Rexon! Ug gusto na si mong pagpamakak. Nasa taas ang akong mga butang sa akong kwarto. Ug wa ka musulti na ko, ana. Dili! Dili! Kinahanglan mo uban ka na ko. Kay doon naging mahitabo ng Layla ko. Dili ka mo uban. Masama ko ni mo, ha? Imo ko ihawon? Rexon! Rexon, uban ako! Pauli sa ato! Ay, kung hinga pa, Venus! Bagakon ka! Rexon! Asawa na ko ni mo! Og dili mo na mabakoy ka na mong kabutuuran nga kasal na ta! Og ako lang dunay katubod ni mo, nakasabot ka! Giilad ko nimo! Rexon! Na makaka! Busa! Dili na ko mo pauli sa inyo! Kay imo tong bay! O kini, mao ang tinuod na kong Pinoy-anan! Rexon! Rexon! Ano ba na ako? Mga ulit! Rexon! Rexon! Gusto na!
Wala ko sa ini ha. Bahay ni Erickson. Busa doon na siya katuwag nga mapaulit ini. No! No! Iuli na ko si Rickson, Layla! Iuli siya! Iuli siya! Siya rin makabot siya kinabuhi no. Kinako na siya. Bahala naman. Ayaw kong balik ni Patiante ka! Patiante ka! Venus! Venus, gusto na lagi! Dali na, mamauli na ta! Venus! Dili ko! Dili ko! Mabalik na ta, Dili! Maulit ka! Dili! Dili! Salamat nga nabiragyo ni Bimbo si Venus pauli. Lainay ni tita oy. Mahog naman gitingali nga ako'y kabitani. Oh, no. Ay kanaguna-huna. Mauni ang bahay ni Rexon, Layla. Busa anhi siya din kung gusto siya. Layla, Rexon, ayaw ko itukmod palayo ni mo. Rexon. Maluoy ka na ako. Pero saan manin nato? Minyo naman ka. Bahala nagkapila ko maminyo. Basta dili na kumupalayo ni mo. Dili na. Ako na ito, Bak. Layla, kung tinuod nga ako ang imong gimahal, sugot na lang nga anhi ko ni mo. Libugan niyo eh. Bisag kinsa pa'y mubiran ako, balik ang Venus. Dili lagi ko mo paulit dito. Rexon. O kung tinuod nga mahal ko ni mo, imo kong tugutan nga magpabilin dinhi sa ato. Ha? Ato ni maong bahay, di ba? Oo, pero... Layla. Tita, Rexon, may tubag na si Attorney Militon sa akong text niya. Nahibaw na siya nga nauli ka na, Rexon. Og dili ka kuno palakton. Kay mo anhi siya sa sunod adlaw. unsa? Kung mauna. Mabasa na yun ni Attorney Militon ang last will and testament ni Luisito. Husto ka, tita. Mabasa na yun ang last will and testament. Kiniya naman si Rexon. Relax, relax. Nganong kinahanglan magyud na ako. Ang imong tito Luisito lang ang nasayod sa tinuod nga rason, Rexon. Mao ba? Nahala, mga tuog na kita. Kay musayutag mataugma. Atong pangandaman ang pag-anhi sa abogado nga mubasa sa testamento ni Luisito. Rexon. Husto si tita. Laom ng kapi matuog na ta. Oh. Nganong mitutok man ka na ako? Kagilok ba nang imong tinutukan, oy? Gilok? Oo. Maugig ka ha. Lain kay ko tinutukan ako. Sukat pag sa una. Oh, mao ba? Hay naman ang imong kwarto. Ha? Eh, ano ko taon nangita magka sa kong kwarto? Ihatod di ka. Oh, sige. Sunod na ako. Mapatay kito na akong bayana! Ug nganong si Layla man ang imong patyon? Nga si Rexon man ang may paulit dito. Kadiyo tragad una, Bimbo. Asa naman kalaban karon ha? Kang Layla o nako? Siyempre, ni mo cute, Venus. Pero nakita na nimo ang resulta kung mangisog ka. Mikobol og samot si Rexon. Og tuwa. Nagtipon sa binuon sa usa ka bubong ang duha. Dakong sa ang ilang gibuhat. Kinahanglang mabuwag sila. Kana, Bimbo. Muna gusto na ko babati ni mo. Buwagon sila si Rexon og Layla. Mao na ni ang akong kwarto. Mao din eh.
Tutok na sa kanako. Ayaw lagi ana, Rexon. Kibaw ka. Nagtuon na ba yaon ta ko? Sawang malimot ko nimo kay minyo na ka. Ikaw ra ang gusto na kong ikauban, Lela. Ikaw lang. Pero unsahon man na. Nagapos na kas kami yun. Ug, dili naman mo mahimong buwagon si Venus. Kung nahipausap ko, nga nagplano na sila karon, unsahon nga mabalik yun ka kang Venus. Mubalik ko sa iyong bay nga usa na kapatay. Unsa? Ayaw taon na, oy. Ay, pusulti ng mga patay-patay ni Rexon, oy. Halisuna po daw na, oy. Muli kang patay. Layla. Rexon. Bisan nalimot ko sa atong kagahapon. Pero, ang akong kasing-kasing, wa malimot nimo. Rexon. Og nahibaw ko, nga ikaw ang labing tinuod nga nahitabo sa akong kinabuhi, Layla. Ug wa na ko makinahanglan sa akong kagahapon. Karon nga, ni anak ka sa akong duol. Rexon. Layla. Layla, isaan ako. Nga bisan unsay mahitabo. Dili ko na mo biyaan. Wabag yung kumubiya ni mo, Rexon. Bisan tuwan na ka ni Venus, pero ikaw paghihapon ang kauban ako sa kong pagkatog. Ikaw paghihapon. Malabang na to ning atong problema. Malabang yun din nato. Whisper for you and me. Please say you. Venus! Orbida! Venus! Gusto mo na itabo sa sala, ha? Manang! Manang! Sir! Ay! Niya na day ka, sir? Hain si Venus. Ug ganong daghan mang buak din sa sala. Ay kay nagawild man ang imong anak, sir. Pangag sa ilong. Ug ganong nag-wild man si Venus. Kay milayas man si Rexon. Usa! Milaya siya! Panuway nga way sungay! Layla? Hello. Ay, buntag na. Oo. Og, gidatan ka pamahaw. Dinisi mo kwarto. Uy, uy. Hala, uy. Nagdapa magyukaan natin eh. Walang. Ganahan lang ko nga silbihan ka. Ay, tao nagbuhatan ng koreksyon, uy. Kina, mamatay na gyud ko, kumawa pa ka na ako. Dili ko mawa, Layla. Kana ang ipaniguro ko. Sige na. Mangaon na ta. Aw, dakan day mong kita. Nagdasa day kay mong pagkaon. Oo. Gusto kong makikisaw ni mo. Dinisi mong kama. Hala, ikaw na gyud si Rexon. Oh, unsa? Unsay ako na. Ikaw na. Ikaw na gyud ka ni Rexon. Gabi sa noon sa nalang masud sa o. Oh, Limang kang mamahaw ta dinis kama. amot ba, Layla? Nalipay lang gid kay ko nga ni anak ko ining baya. Mo ba? Oo nga. Dini ko ka magdako. Mingawon jud ka dinhi. Sige na. Uy, walit ay. Upagani ko toothbrush diri mangkis naman ka diha. Ay, ambot ba? Humot mangid ka para nako, Layla. Ay, hala, uy. Sige na, uy.
Tingay, lain pa yung kaon mo. Mga unita. Mas asa na paingon na yung tripping. Unsa may gusto nimong mahitabo? Karon nga may pauli na si Rickson sa ila. Kiliso, kinabayo direksyon ng akong utok, papa. Pupida. Panuway nga way sungay. Unsa man? Gusto ka? Nga ato silang ipapriso si Rickson o kadtong Layla? Ha? Venus? Dili pa. Unya, unsa may gusto nimong mahitabo nila? Naguna-una pa ko pa. Gusto ko nga mawa na sa dayon kada si Layla. Oh, Venus? Purbida. Krimen na kanang imong nahuna-unaan. Krimen na kung krimen pa. Pero dili ko musugot nga adto na dito kang Layla nga akong bana. Asawa ka. Busa. Ipakita ang imong pagkaasawa. Digoy? Digoy? Naunsa ka, oy! Misiga man ko ng imong mga mata nga mitutok na ako. Nasayod kong maanyag ko. Hindi na kinahanglang tutukan pa ko nimo. Oy, pamati, Digoy. Ni Ana si Rickson og mabasa na gini Attorney Militon ang last will and testament. Mao ka na, Digoy. Mayo. Unsa? Mayo. Di maklaro, di unsa? Mayo. Naunsa ka ba? Ganong nagsigi ka malag... Ha? Nga naman naggunit ka man ni anang imong liog. Nato ka? Mina nga ka manggod. Digoy? Digoy, naunsa ka? Misigang imong mata. Digoy! Kita, Sir Diggs! Sir Diggs! Layla! Sir Diggs! Naunsa ka? Layla! Naunsa siya. Nagkatawa siyang galuog sa iyang liog. Wa ko makasabot. Dili siya makasulti, Layla. Ikaw si Noy Digoy? Oo, mo na siya si Sir Diggs. Digoy, naunsa ka man. Ayaw nagsunod ni Luisito, Digoy. May isulti ka pa na ako, Digoy. Ganong dili ka naman mo tingog. Nadaot imong kuton lang, eh. Adi ahak na, nadaot din imong tutulan. Nganong napagaw ka man? Muari ra ba to si attorney? Aron basahon ang last will and testament? Oo, ibang kaya. Sir Diggs, yun ang gusto mo kasi. Nalipay si Sir Diggs na basahan na ta sa last will and testament. Kaya, unsam sa sunod ng buhato din ng company ni Tito Luisito. Problema ta, Bimbo. May mitraidor sa akong mga kaalyado. Usa? O sibot mo ipasabot ya? Nag-meeting ang ubang board members nga wa ko. Ug wa ko mahibaw ko noon sa ilagi meetingan. Ya, klaruhan na, oy. May nakabantay sa ubang plano na ako sa kwarta sa negosyo ni Luisito. Unsa? Kinahanglan magbantay ta. Kinahanglan mawa si Layla sa kumpanya. Unsa? Nakabati ko nga andam na ang board nga buhatag og dakong katungod ni Layla sa pagduma ni namang negosyo. Ug kanang dili mahimong hitabo, Bimbo. O sa may gusto ng mga kumbaton dyan? Kung dili nimo mahimong maasawa si Layla, kinahanglang mawa siya dinhi sa kumpanya. Ma'am Binos, inom na inyong imong gatas, ma'am. Pawa! Ay, kasuko, ma'am. Ay, may sakit baya ka sa imong kasing-kasing, ha? Tingalig maunsa ka. Manang sa mga kubuhaton na mo balik si Rexon ako. Ay, Ma'am Binos, kuan. Ayaw lang magkasuko sa kong isulti ni mo, ha? Ang sama na, isulti na.
Kinaglibog na kayo ko, manang. Wala ko mahibaw sa kumbuhaton na bumalik na ko si Rexon. Kuan. Ayaw na lang siyang pabalika, ma'am. Unsa? O gano'n din naman ako sa pabalikon, ha? Nagyabag na ka? Miingon baya ko, ma'am, ha? Nga ayaw lang kasuko sa kung isulti ni mo. Nga naging dili mo lang ako sa pabalikon nga ako ang siyang bana. Ay, kendi sagbana na ni mo siya, ma'am. Lain man ang naas yang kasing-kasing. Oh, panuway ka man ka! Panuway ka man ka ang pangayuan og tambag! Ay, ingon bitaw ko, nga ayaw lang magkasuko. Mao man ang akong nahuna-hunaan, ma'am. Kay klaro man gyud kaayo, ma'am. Unsa man na klaro, ha? Ngawa nagigugman ni Mos Dudong Rexon. Dili! Dili mahimo nga dili siya mobalik na ko. Magubot ka na kalibutan kung dili siya mobalik na ko, manang. Sa mga kabuhaton, anino. May paulin naman gini si Rexon din eh. Huwag isa kong saon. Siya pagigihapon ang akong love. Layla? Rexon? Unsay imong gihuna-una? Ako ba? Katagaan lagi ka. Laro man si mong naong. Oh, nag-ilis man ka. Bulakaw ka? Kinahanglan mo trabaho ko. Muuban ko. Ha? Laila, Rexon. Tita? Tita, ang sinita po. Padung na din si Atty. Militon. Basahon na niya ang last will and testament ni Luisito. Tinuod ka, tita? Muani nga, abogado? O Laila, karong gabi muanhi siya ron basahan na ta sa last will and testament ni Papa Luisito ni mo. Rexon, di ka bati ka? Ha? Kinahanglang mangandam kita. Digoy! Rexon, Digoy! Rexon, salamat nga mipauli ka. Kay mabasa na yun ang panugo ni Tito. Papa Luisito di ay. Digoy! Digoy! Ay, salamat kay makasulti ka na yun. Makalitog na ko, ma'am. Oh, Digoy! Mas labaw kang malipay karon. Mas alipay ko nga makalitog na ko, ma'am. Oo, kalame. Digoy, mabasa na yun ni Atty. Militon ang last will and testament ni Luisito. Usa! Mao ka na, Digoy. Mabasa na yun. Ayaw na lang. Ay na lang pagkatao, agod. Ay pamugos. Kay mura man kag-itik anay mong tingog. Yeah. Madawat ang ginagawa nga ligi, aning baya. Apa ka pinag-atop? Binos, Mayo kay manhi ka. Bisan wa ka na ko panhi abimbo. gusto lang ko mahibaw. Kung siya yung sitwasyon ni mo din eh. Kung nabalik na ba si Rexon? Wa pa siya mabalik. Ang salbahis nga Layla. Gusto gid siya nga mapriso sila. Kinahanglang maugyog ka ng buhaton, Binos. Wisit ni kinabuhi, ah. Nganong si Layla man gihapon ang gusto ni Rexon, bisan amnesia na siya. Dako ng problema, Binos. Kinahanglang mabuwag yun sila. Ug ang inyo lang kasal ni Rexon ang makahimo, anak. Hulgaa si Layla. Ay, nausa na making tingog. Nagluib ka naman. Ang phone. Ako na mo sa dinisa lang. Ako na lang ito Hello. Hello. Patubagan si Layla. Uy, hala. Ikaw ni Ma'am Venus. Kinsa ni? Ako ni Ma'am si Digoy. Hoy, Digoy. Hala sige. Patubagan si Layla sa phone. Kung manugo ka, Ma'am. Patubagan si Layla kung dili siya gusto nga ipa-pick up na kong pulis na si Rexon. Ha? Kasal na mi si Rexon tiguang. Busa, ako na nabana si Rexon. O kinahanglan nga iuli siya ni
Kinsa na, Sir Diggs? Ang tigre nga Venus ang nadawag. Lala. Sir Diggs, abi, makisulti ko. Ayaw padaog sa hulga. Hello? Maayo kini tubag ka. Iuli na ko si Rexon Laila kung dili ka gusto nga ang mga pulis na mo anha din aron pick upon mong duha og lahos na mo sa prisuhan. Oh, Venus. Nakasabot ka ba sa akong gisulti, ha? O bogo ka lagit kaayo nga dili ka makasabot? Nakasabot sa taong ko, uy. O yaon sa man? Imong iuli na ako kung bana? O adto mo sa prison magtingkagol? Ay, wato na. Kahat man mo, uy. Ako lang na siya nga maman nga magpauli sa inyo, uy. Diyanin mo. Hangay lang! Papauli agit karong adlaw, ha? Karon gyung adlaw. Ay, sa pagdali. Unya na, kung babasa ng testamento ni Papa Luisito. Unsa to? Ha? Unsa to gisulti ni mong libata ka? Ha? Ako ang daada, oy, wala to, oy. O siwa? Kaklaro ato nga naghiskot kag testamento? Aw, nakabati man ka, mangutan na pagyug ka. Mao na giuli ni Rexon Dres Bay. Kay dili basaon ang last will ang testament ni Papa Luisito kung wa si Rexon nga mamati. Manisod sa usuat ni Papa Luisito parang Rexon. Oh, unsa? Nagsulti ka tinuod? Aw, bala kag butuo kag di. Basta ako di ko bakakunday. O sige, bye. Naon sa ka, Venus? Anong nagnangam ka diya? Pura ba ka nagkabatig balikas? Bimpo, may gisulti si Laila. O sa may gisulting Laila? Ang suwat di ay nga gibasa ni Rexon. Gikan da ni Tito Luisito. Papaulion siya kay aron mabasa na ang last will and testament sa tiguang. O sa? Oh, kung mao na. Ay lang unang sa mukha si Rexon dito. Dili na mahimo. Kinahanglang mabawi nang ako ang uban gikan kang Laila. Pero Venus, kinahanglang may pausab ka. Kung sa rason ni Tito Luisito nga kinahanglang naagyod si Rexon inigbasa sa testamento. Pero Bimbo, dili mahimo magdugay si Laila uban kang Rexon. Ay, nagkabala ka, Venus. Kasal na mo si Rexon. Busa, bisan unsa pa'y mahitabo, ikaw na yun ang tag-iyan ni Rexon. Ipapriso gin ako mga panuway, Bimbo. Susasam sa ni baba, uy. Nganong ako mo to nasulting Venus, uy. Uy. Kulbaan ko mais gisulting Venus ta. Tinuod mo gito yung gisulti ba? Sus, mapapriso yun niya si Rexon kay kasal naman na sila. Laila? Mo trabaho kag dayon? Eh, dili lang una, Rexon. Unsa? Pero, nga naman. Kinahanglang mangandam ta sa pag-ani ni Atty. Militon. Laila, isaan ako. Bisan unsay mahitabo. Ayaw gid ko palayasa din niya. Ayaw kong iulit ni Venus. Rexon, susuy. Nasa taan ni ay. Amard sa sangsyo. Kalibog na bayain ni uy. Pero Rexon, kinala ato na lang yung dawaton nga. Kasal na mo si Venus. Ug yatang mapapriso kung di ka mapauli niya. Laila, kung imugid kong iuli kang Venus, mulayas ko. Usa? Mauna nga akong hukom. Dili na kong mabalik kang Venus. Dili na. Rexon! Pa? Oh, Venus. Kumusta? May meeting pa ko. O sa naman? Di pa uli na diha si Rexon? Wa pagyud pa. Purbida. Anak ko pa uli yun yan. O sa'y gusto ni mong mahitabo, ha? Gusto kong kuhangon na si Rexon gikan kang Laila pa. Angay lang. Pana na ni mo siya. Pa, ipapriso ko na sila si Laila o Rexon. Sige. Wadto ko sa imong ninong. Magpatambag ko niya. Kung sa'y buhaton ining nahitabo karon sa imong kaminyoon. O garon,
dili ka maangin sa kasalbahis ni Venus. Maglain na lang kong puyo. Son, Maula na ang paagi nga dili ka mahilabtan ni Venus, di ba? ala, oy. Kamaon na lagi ka mo plano, ay. Nalimot lang ko sa kagahapon, Layla. Pero ang akong kasing-kasing, wa malimot ni mo. Ala, oy. Rexon, sadoy. Makahilak mo sa kumunggo sa na imong sinultihan. Ug bahala nag-unsay mahitabo, Layla. Di ito mabuhag. Bahala nagpatyon ta ni Venus. Layla! Oy, oy. Sir Dex. Sir Dex, kalisod ba ni mong pamation, oy? Unsa naman sila itabo? Madlak mo sa tamamati na yung tingo, Sir Dex, oy? Niya na si Atty. Militon. Ha? Niabot na. Unsa? Hay man si Atty. Militon. Duwa sa sala. Rexon, mabati na yun nato karang mga panugo ni Papa Luisito. Layla. Naon sa ka, Rexon? Rickson, nga daw ka man. Nga nung mura magkakandila nga giubok niya. Gikulbaan man ko. Ayaw kulba-kulba diha, uy. Mao niyang gusto may tabo ni Papa Luisito. Nga naagyog ka, inigbasa siyang testamento. Naunsa ka diha, Bimbo? Ngayon nagsigim kag inom. Ikulbaan lang ko nagunaw na sa pagbasa sa testamento ni Tito Luisito. O ganong kulbaan man ka? O ganun di man. Wa ba ka may baho? Nga ang maong testamento ang usa sa mukom. Kung usay buhato niya sa company nga akong gitrabahuan, Pinos. Unsa? Ang tots tiya, gikulbaan sab sa mga lihok karon sa board. Kay doon na ni mga meeting, wa siya labot. O kun mao, gamitan ng utok nimo. Aron kamo gyud sa imong tiya ang makagunit sa kompanya ni Tito Luisito hangtod sa hangtod. Kung nahinayon palang untang ang kasal ni Layla, wa magintay problema ron ba? Paabutan na lang nato nga mabasahan ang maong testamento. Og human ni ini, bawion ko ng akong bana gikan kang Layla. Nabusog ka ba sa paniod to, attorney? Oo. Nabusog kayo ko, Ma'am Teresita. Maayo. Attorney, yan imong kape. Salamat. Naghago pa man ka, oy, Day. Oh, nalipay ko nga niya ka nagyod, Rickson. Nabasa ko ang suwat ni Tito Luisito. Nanugon kini nga dili basahon ang iyang testamento kun wa ko. Gusto ka? Mausap ka na ang panugon ako ni Sir Luisito. Excuse me. May tinaw-tinaw na kay ikaw ko init ng luya. Excuse me, attorney. Excuse me, attorney. May mong mutingog. Mitingog ka na yun, Digoy. Gusto ba ka na, Digoy? Kadayon. Apil gyud ko sa basahan sa testamento. Apil. Tuod, hay naman ang ubang katabang. Oy, Biring! Birong! Dali na mo, dali. Dool mo. Dool mo, dali mo. Okay. Karon nga kumpleto na mo, basahon ko na ang testamento ni Sir Luisito. Pero sa dili pa, pag-ampo ko lang mo. Ampo? Usa na sa sugo ni Sir Luisito nga sa dili pa nako ablihan ang attaché case nga gisuddan siyang testamento. Mag-ampo ko lang mo. Attorney, mangutana na sab ko. Usa ba ka na, Digoy? Wa sab siya manugon nga human sa pag-ampo. Mamainit unami. Digoy, pagtaro. Wa masab siya moingon, Digoy. Maura ang iyang panugon. Attorney, kaysa may mulid sa pag-ampo. Lahi ang pag-ampo nga gusto mahitabo ni Sir Luisito, Ma'am Teresita.
Kay nga naman dito ni, naday lain-laing styles pag-ampo. Naaoy. Ug ang gustong pag-ampo nga may tabo sa imong amahan, Layla. Mao nga manghilo mong tanan ug tagsa-tagsa mong mag-ampo sa iyong kaugalingon. Nga kung unsa man ang akong basahon, kinasing-kasing nga inyong dawaton. Agoy! Sir Tigil, no, saka, murang magagisakitan, no, saka, no, saka, sir, Misaka nga kung kabuhi na Layla. Dili ba ka ko papahuao ni Sir Luisito sa iyang panugo, no? Tumano na lang natong iyang gusto. Nga tagsa-tagsa tang mag-ampo. Sige. Mag-ampo na ta. Rickson? Salamat nga. Mitingog na gyud ka dong Rickson. Abing na kung wa na ka magkasabot sa mga paghitabo karon. Sige na. Mag-ampo na ta. Aron mabasa na niya ang testamento ni Tito Luisito. Attorney, humanamig ampo. Sige na, attorney. Basahan na ang last will and testament ni Luisito. Wala. Sugod ng kabuhi ko. Ayaw una. Higtidaan di ko. Doon na patay lang ikinahanglan. Una niyo may bawi ang last will and testament ni Sir Luisito. Unsa? Unsa naman sa attorney? Dagsa ka na og narabang gibati na ako anang imong ungot-ungot ni. Bitaw, attorney. Gusto naming mahibaw sa unod sa iyang testamento. Kalma lang mo. Mahibaw lagi mo karon. Pero lahi kining gipili nga pamaagi ni Sir Luisito sa pagpahibaw ninyo sa iyang testamento. Pasabton taon mo. Sige, attorney. Naunsa naman niyo eh. Manamig ampo. Unsa naman say imong kikinahanglan torbi. Pamati mo. Sige, pamati. Pasabton taon mo. Sige, pasabtam eh. Ang testamento nga gihimo ni Sir Luisito mao ang holographic will. Holographic will? Holographic will. Unsa na uy? Sa ato ba didto na himua sa hulo? Ang holographic will sinuwat mismo sa kamot ni Sir Luisito. O gisuportahan niya og video. O nanugol siya nga ang video ang una niyo makita. Unsa? Video? Mao nga makinahanglan ko og computer nga makita ninyo ang panugol ni Sir Luisito gikan sa USB. Gitukan ko diri. TV. Sige. Birong. I-on ang TV. Birong, i-on ang TV. Hello, tita. Unsa naman sab? Ganun na nawag naman sab ka? Bimbo, nakabalita ko nga nag-meeting na sa mga ubang miyembro sa board. Tuwa sila sa resort ng meeting, Lilong. Unya? Unsa may buhato na mo init tita? Kinala makuha akong simpatiya sa rebiling shareholders. Narimapin ako. Ug ikaw, paspasin ang pagtrabaho ni Layla. Nagliho ko, tita. Kalma lang. Kay medyo komplikado ang sitwasyon karon. Kay tuan sab si Rickson sa ila. May pauli na. Unsa? Kung di na ako magkuha si Layla, kinahanglang mapreso siya uban kang Rickson. Mao ka nang angay mahitabo. Mapreso si Layla o Rickson. Ipalihog na ka na ni Venus. Pastilan, naunsa naman eh. Nagdungan ng problema, tita. Kalma lang. Sa pagkakaroon, pahibaon talang una ka. Nga posible nga doon ay kausaban sa negosyo ni Tito Luisito karon. Human mabasa ang iyang last will and testament. Unsa? Usa sa rason nga tuwa si Rickson sa ila. Tungod sa pagbasa sa last will and testament ni Tito Luisito. Unsa? O kana ang atong atngan, tita. Ang epekto sa maong testamento. Okay. Nana. Ready na ang TV, attorney. Usaban mo. Ready na ba mo nga mo tanaw sa panugo ni Sir Luisito? Ready na, attorney. Ganin na ra. Ikaw, Rickson? Ready na. Sige na, attorney. Gusto naming makakita unsa nang nasa USB. Sige. Ako nang i-play.
Maayong adlaw kaninyong tanan. Ako si Luisito Laurente ug kining akong gibuhat mao kini ang panugon alang sa mga tao nga importante sa akong kinabuhi. Makita lang kining maong video kung patay na ko. Kining akong isulti kaninyo. Kabahin kini sa akong last will and testament. Layla, naunsa ka? Akong gisuhat ang detalye sa tanan kong katigayunan o kining akong panugon alang kaninyong tanan. Layla, nagpasalamat ko sa pag-abot mo sa kong kinabuhi. Bisan kung dili ko ikaw tinuod nga anak, apan gipabadyag mo kanako ang gugma sa usa ka anak nga babae ug gikalipay ko kini ug hangtod sa hangtod nga mahimo kang kabahin sa kong pamilya. Ug kanimo, Rickson. Rickson. Pasaylo ako. Pasaylo para kang Rickson. ako. Nga sud sa pipila ka tuig nga gitago ko ang tinuod mong pagkatao. Apan gibuhat ko kini aron matulid ko ang hiwi mong kinaiya nga mo'y imong namatan upod. Ug salamat kang Layla nga nausab ka. Pasaylo ako sa akong mga pagkuhang kanimo, anak. Halagyod. Pasaylo nga gipa-DNA test ko ikaw sa hilom aron pagmatuod kung anak ko bagud ikaw sa namatay mong inahan nga mong katabang kani. Ug dako ka na sa dihang ako kining nabuhat ug nahibawan. Ug tungod akong dugo man ang naglatay sa imong kaugatan, ikaw ang binlan ko sa akong tanang kwarta sa 5 ka bangko kayutaan. Kayutaan ako sa siyudad sa Sugbo. Ug ikaw, Layla, ibilin ko kanimo kining bayo ug yuta nga gipuy-an mo karon ug ang kwarta sa usa ka bangko. Layla, tabangis Rickson sa pagpalambo sa negosyo. Ikaw ang gusto kong mahimong asawa sa kong anak nga si Rickson o gusto ko nga magsabtanay ka mo, magminahalay, till death do you part. Ang ubang detalye, si Atty. Milito na ang mahibaw. Adios, mga anak. Ako siyang amahan. Oh, niya gisulti, Rickson. Hindi siyang amahan. Diyo na mo. Rickson! Rickson! Ma'am. Kani. Wa naman. Nauman ang salita. Wa man tamay skuti. Magkahinampak. Ako iskuti. Usa dita ani. Mga witness lang di ay tao. Wa pa mahuman ang pagpasa sa last will at testament ni Sir Luisito Digoy, Ma'am Teresita. Ay, salamat! Naapanyay! Ano ang sinuwat nga panugo ni Sir Luisito alang kaninyo? Ay, akili yung sa mga... Ana, agyo di ay mi? Na. Ikaw, Ma'am Teresita, gibinlan ka ni Sir Luisito og yuta sa isla sa Bohol. O cash. Wow! Unsa?
Ang rest house sa Bohol. Ako na. Oh, wow. Og ikaw, Digoy. Okay. Unsay ako, attorney. Unsa man. Imo na ang duha ka sakyanan ni Sir Luisito. Ang itom ug ang puti. Plus cash para sa tukuro ni mong talyer. Oh! Digoy. May auto na ko. May talyer na ko. O kamong duha ka katabang. Inyo ang duha ka motor sa grahian ug cash. Yes! Rickson, okay ra ka? Uy. Okay naman ko, Layla. Wala ko makasabot sa kong gibati. Sa akong nakita. Ikaw yun yung tinood nga anak ni Tito Luis ito. Ayaw ba ang pagtahod mo niya? Siya ang atong mamahimong amahan. Unsa? Kung ako ang tinuod niyang anak, mamahimo ka niyang umagad. Kay ako kang pangasawon, Layla. Andam kang mapapriso, Rickson? Ha? Ayaw kalimot nga minyo na taong ka. O si Venus ang imong asawa. Basta siya ang may katuod nga mapuyo din O dili ako. Unsa? Ayaw pagsulti, anak, Layla. Pero mama na tinuod. Si Venus ang tinuod mo asawa o dili ako. Basta siya lang ang mapuyo din o dili ako. Ikaw ang gibinlan sa kong amahan ining baya. Busa, ikaw ang magpabilin din Kinahanglang mapapriso ko sila si Layla o Gregson, Bimbo. Gabi na. Sigurado ko nga nahuman na gyud og basa ang last will and testament ni Tito Luisito. Nanawag si Tia. Hello, Tia. Hello. Bimbo, paminaw. Usa ka na, Tia? Nagpatawag ko emergency meeting ang abogado ni Leosito, si Atty. Militon. Usa? Posibleng kabahin na kini sa testamento ni Leosito. O klaro na lang kaayo ka doon kausaban ang tanan niyang negosyo. Unsa? General meeting kini. Busa kina na mo tambong ka. Kano sa amang ka ng maong meeting? Nga nung nadamag ko sa ilad ni Venus. Wala tayo mahimuan na, Rickson. Asawa na ni Masya. O ka nang dawato na tuwa-tuwa tumangod. Manay makausaban na. Excuse me, Rickson. Attorney. Karoon nga nahibaw na mo sa unon sa testamento si mga mahal, Rickson. Daghan ka nagbato nun sumabot. Kinahanglang paspasan kini. Ug unahon ta ang negosyo sa mga mahal. Nagpatawag na ko og meeting sa kompanya sa mga mahal. O kana ang gusto niya may tabo. Ug mahibaw lang tanan kabahin si mong papel sa katigayunan ug negosyo ni Sir Luisito Laurente. Wow! Dikutsin ako, dikutsinan. Hoy. Ikaw, itom ug puti. Ako yan na ba yung tag-iya ninyo, ha? Dato na ko, niya may maabot akong talyer. Digoy, nga na bang nagsige ka magpakisulti na ng auto? Kaya ako naman ang tag-iya nila, ma'am. O ikaw sa ma'am, may isla ka na og resort. Wa ko magtuo nga makuna-huna pag yun ako si Luisito, Digoy. Oo. Bisag dili misuot kaayo kay igsuon naman ko niya sa amahan. Buutan kay si Sir Luisito, ma'am. Nganong ang auto man ang imong gihagukan? Nindot na kayo kung pag-auto mo na ako nahagkan, uy. Ang ano, ma'am, gusto ka nga ikaw nga akong hagkan? Ha?
Nabigara na baya ko, ma'am. Oo. Kay kinikot sinagod ko. Ka-level na ta sa dagway sa kahimtang. Labi na yun kung matukod na ako ang akong talyer. Bigati na ako. Habi ni mo, ma'am, huwag ko magtuo nga ihatag na Sir Luisito ka na ako ang akong damgo. Kay, kausaraman mi, maghiskot og talyer. Mao ba? Oo. Mas importante gyud ay nimo ang talyer. Yes. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Doon na nasab kay nalimtan. Oh. Ano sa maya ko nalimtan, ma'am? Ang pag-follow up. Ha? Na-follow up naman ako ang pagpa-renew sa akong lisensya, ma'am. Ambot nimo, Digoy. Tukat-tukat pangutana. Ma'am? Ma'am, naunsa ka? Ma'am, asa ka naman? Hala? Sa may wa na ko ma-follow up. Ayos! Kumusta ka na din ha? Nia, giabandonar ko ni Rexon, Papa. Tuasi siyang kabit. Purbida! Dili ni mahimo! Dili, kyod. Papa, bugos na akong hukom. Ipapriso na ko sila si Rexon o si Laila. Okay! Kung dili man ako maangkon si Rexon, Papa, mas labaw ng dili usab siya maangkon ni Laila libat, Papa. Panuway yaway sungay. Sige. Ugma. Makikita na yun ko sa imong ninong. Kinahanglang malihok na ang pagukod ni Rexon kung magpabuang-buang mangyod siya nimo. Wala ni atrasay pa. Kinahanglang magpili si Rexon namang duha. Ako o kantong Laila. Mo trabaho ka? Dili lang una. Gipugan ko ni Atty. Militon. Dili ko na una ako patabawon. Hangtod nga mahan ay naatanan bahan sa imong negosyo. Dili na akong negosyo. Wa na ko'y kalibutan ni ini, Layla. Imo ni negosyo, Rexon, uy. Busa, kinalaman ng kamot yug ka. Nga makasabot ka sa pagpadagan ini. Ay, kabala ka, uy. Nabitaw si Atty. Militon nga mutabang nimo. Sira mahibaw sa tanan. Mag-meeting man kuno sila karon, uban sila si Bimbo. Tiya, sorry na late ko. Ay, di ana abogado ni Luisito. Sugdan na ang meeting. O ilak na ang pultahan. Usap ng meeting nga. Ilak man ang pultahan. Kung masugdan na ang meeting, wala pasundon sa malate. O kay malate ka man yun, pabuta ko sa opisina. Sige, bye. Shit. Lumo man sa kumagkamata. Magpaabutan lang ta sa pagpanawag ni Atty. Militon, Rexon. Oh, Rexon, may nahukman ako. Unsa ka na, Layla? Mas maitingaling nga mobalin lang una kog puyo. Unsa? Dili ko masugot. Oh. Imo ning bahay, Layla. Ikaw ang pabilin din eh. Ako ang mahipos. Hello, Bimbo. Maayo kay may contact ka na. Di ako sa opisina ni tita. Mag-meeting man ka mo karon. Late na ko eh. Di na magkasuod sa meeting ang malate. Kun mao na. Importante gyud ay kaayo ng meeting, ha. Kay dili man mahimo nga dili makasugod sa isgutan. Oo na. Bidag kulbaan ko. Pangandam na lang daan. Kay ipapriso na nako si Laila ug si Rexon. Unsa? Oh. Mas may patingaling yung mo na yung mahitabo. Panawag tayo na ako, ha. Kung unsay resulta sa meeting. Unsa man na sila Laila ug Rexon sa kabrin. Mura naghinilakay. Hoy, Digoy. Unsa nang kilili nimo? Ma'am, si Laila ug Rexon, mura man naghinilakay ang duha. Ay, natural nga mag-uol gyud sila. Kay minyo naman si Rexon. Ay, naunsa man ilang gugma, eh. Pagkadagag babag. Bisan unsa pa ilang buhaton, Digoy. Dili pa gyud sila mahimong magtipon o magpakasal.
kay Minyo si Rexon. Ay, naluoy man kong Laila, ma'am. Oh, dili man siya makaluluoy, Digoy. Kay gibinlan man siya ni Luisito ni ining bayog yuta. Ingo man cash deposit sa kabangko. Oh, hinoon. Pero, ma'am, tiwason ginato ang atong paragsulti. Ay, ayaw na. Nang luod na ko. Di ka makamaong mo follow up. Ano sa magandang follow up nga buot ni mong ipasabot, ma'am? Sabak diha, oy. Sabta kung may utok ka. Ma'am! Nagpakyun na sa ning ayos si Ma'am Teresita. Na naman nun sa'y patag-antagan pa. Pero usa magyud ka ang wa na ko ma-follow up. Doon na di ako i-applyan, nga wa na ko ma-follow up. O sa man, Bimbo? Wapagin mo ko man ang meeting? Wa pa man yun. Karon ba may tabo? Karon ang labing taas nga meeting nga hitabo dinhi sa opisina. Kinahanglang mahibaw rin ko sa resulta sa meeting, ha? Diyan, Tia. Manawag na ko balik. Tia. Tia, sa may hitabo sa meeting. Ganun na suko ka. Dakong kausaban na nahitabo, Bimbo. Iguan ko may bakod sa kubuhaton. Kaya sa may hitabo, Tia. Si Rexon! Kaya sa ng bahay ni Rexon. Anak di ay siya ni Luisito. O siya nakasunod sa negosyo sa amahan. Kiningaw negosyo. Unsa? Si Rexon? Oo, mauna ang gimitingan. Nabasa na ang last will ang testament ni Luisito. O si Rexon ang gibinlan niya inimaw negosyo. Panuway ba ning balita? O nagpasabot na nga si Rexon ang posibleng mapadagan ni inimaw negosyo. Kung mauna, bita. Pangandam na lang daan. Kay mahimo na nato agawn si Rexon. Unsa? Ninawag si attorney. Hello? Hello, Laila. Attorney? Naba si Rexon sa Bundol? Oo. Rexon, si attorney Militon, ikagipangita. Ha? Hello? Rexon, kinahanglang mangandam ka. Tungod kay nahibaw na ang tanang empleyado sa imong amahan. Na ikaw ang nagasunod sa negosyo ni Sir Luisito. O kinahanglan nga doon na kay mahimong plano nini. Pero, attorney, dili na ko kaya. May problema ko sa hunahuna. Hindi ka na problema, Rexon. Basta doon na lang makagiyan ni mo. O ako ang mugiyan ni mo, Rexon. Ha? Bino! Bino, paim na ko! Naunsa man ka? Oo, naa dito sa bar. Binos, karong adlaw. Karong adlaw ang labing bisit sa tanang adlaw sa kong kinabuhi. Unsa? O gano'n nakasulti ka, good anak, Bimbo? Awan sa mga resulta sa meeting sa opisina ninyo? Daw-tang balita. Unsa malagi ng balita, kadugay ba ni mo kastorya? Si Rexon! Si Rexon ang tinuod nga anak ni Tito Luisito! Unsa? Ug nahibaw ka ba? Siya ang gibinlan ni Tito Luisito sa tanan. Labi na sa kampanya nga akong gitrabahuan. Unsa? Si Rexon ang mamahimo na kong amo Binos. Si Rexon! Buisit biyari! No, sa koy! Anong galit mo kami katawa? Nahimot sa ko naguna-una ni mo, Bimbo. O gusto may nagkapahimot kung isulti ka ron, ha? Nahibaw ka ba? Nga dako ning kausaban sa opisina. Mahimo nga doon dakong revamp nga mahitabo sa opisina, Binos. Wa na ko ilabot, anak Bimbo. Og salamat sa kasayuran. Mulakaw ko. Ayaw paglakaw, Binos. Binos, na kinahanglan ko si mong unahuna. Klaro kayo nga mapituhan ang akong trabaho kung si Rexon na ang manage sa negosyo siyang amahan. Kon mao, o banin na lang hinuon ko sa akong lakaw. Tungod kay ikaw ang makapahimos ni iniugta ko. Ano siya?
Sibot mo ipasabot. Muraog, dili bagid makaya sa kong utok ang mga panghitabo, Layla. Isalig na lang lagi nato ni Atty. Milito ng tanan, Rickson. Ay, may tao sa gate? Ako na lang abli, Layla. Insabay... Pasodla ko. Aray! Pahawa diha. O gisoda ako mga gamit nimbo. Nga nung nagda ka magbagahi? Ha? Ma'am? Nga nung nagda ka magbagahi? Nangigam. Tabay ko kakot sa ubang mga gamit ni Venus di koy. Yamat ra. Yamat ra. Masa mo di pa sabutin eh? Ha? Masa man ang mga bagadani mo ha, Venus? Huwag ka makakita. Ako ang mga gamit. Kay anihin ako mapuyo din eh. Ganong anhi ka mo po, Venus? Tuwag ka nahibawon ako. Nga anak ka ni Tito Luisito Love. Og ikaw na ang tag-iya ning baya. Og kay asawa man ko nimo. May katungod na sa kong upuyo din eh. Nakabati mo? Unsa makahay mahitabo karon nga isog man kaayo si Venus nga moipo ni Rickson sa bayi nga nasunod ni Layla. Mga ka-DJ, mga ka-listeners, sunda ang katapusang sumpay ning sugilanon. Layla Libat. O salamat kayo no mga ka-DJ, mga ka-listeners sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.